dira guys, batas suruyan, makakita at isda. Oh, di nang isda ninyo? Dito sa dagat. Ah, gisikop. Sikop. Tara, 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 tara. Sikop guys. Main na ni ko anon. Isuda ni kay ida napit. Ayos sama guys nga, wak kisikop. Kapit ako lagi sikop guys. Palit. Oh, gihinatag. Gihatag guys. Tara. Gihatag na pa? Ato na mi uli na mi. Daghang kay mga pambo to. Pero di ni kay Inday Vlogs. Diri oh. Diri agi. Sunod, baka kortas in the vlog. Palito ni. Saan nga pambay utak din. Palito ni tarang pambot na. Ito. Mugulawan. Mugulawan. Ito na. Sinakita mo guys. Tanawa. Ang buha. Gamay ra po ang buha. Hindahan mo kawang pa. Aral. Kung sila ha, i-atos isda aquarium. Ang ispan ito sa ispan. Aquarium ni. Gusto na aquarium. Aquarium daw ni guys. Plastic. Oh, boleh surut. Ha? Macam ni. Dah. Dah. Okay.